Sob-sob ang preparasyon nga gihimo karon sa mga bagong personnel sa Mandawi City Disaster Risk Reduction Office. Kanaron maandam sila sa pag-deploy sa lain-lain nga mga panghitabo ug alarma. Ang report ni Nico Sereno. Sa ground sa City Hall, gihimo ang training sa mga personnel sa CDRRMO. May 24 sila ka mga bagong personnel o responders. Usa sa gitrain kanila kaganiha ang bahin sa emergency medical response. Sa mga pamaagi pagtubag ni ining klase sa alarma. Kinahanglan gining training na to sa rabi na sa atong mga responder kay ang una ra bagi natong priority ani ang safety sila kagaling no safety sa publiko. That's why kinahanglan mo undergo para mahibaw sila usay mga proper procedure. Gawa sa mga medical emergencies, haya na muabag sab sila sa ubang klase sa alarma. Sama sa mga sunog, kundiin mo asister sila sa taga Bureau of Fire. Usasab kini sa aspeto sa ilang nagpadayon nga training nga mulanat og usa ka buwan. Dunay upat ka mga ambulansya ug duha ka fire trucks ang CDRRMO sa Mandawi. Target karon sa opisina, makumpleto ang assignment sa ilang personnel. Tag 30 ka mga tao sa matag shift ang ideal nga gidaghanon alang sa dakbayan. Nanatay substation nga gikuan ron, occupy ang subang dako substation nya nga atong mga responders ang atong QRT team naa sa sports complex. Samtang ang Mandawi City Fire Department mipahimangno sa mga tao dili igsapayan ang safety sa mga kabalayan ug istruktura aron makalikay sa sunog. Karon lang third quarter ning tuiga, 12 na ka mga kaso sa sunog ang natala sa BFP sa syudad. Pag wala mo sa inyong mga balay, ato ibton permanente ato mga saksakan sa mga outlet nato kay wata kabalo o liabre na siya gyud pag naikuan sa itong mga wires dira na damage. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.